Ang misyon sa 12 ka apostoles nga gikuha ni Kristo o gipili ni Kristo mao ang pagpangita sa mga nawala nga mga sakop sa nasod sa Israel. Lingi ay mong tupad ing na naay nawala sa inyo ron. Naay nawala. Mao nang importante kay mangita tas nawala. Kay karon ra ba, tungod anang cellphone, lisod kaayo pagpat kana bitang muratag sensitive sa presensya sa atong isig katao. Nakafocus na lang diha sa cellphone ang mga batanon, apil na sa mga tiguang din ang mangitag hain si kuan ana. Di na gani mudungan og kaon. Sa una kami inig pangaon, di gid na musugod kung dili magkatigom ang tanang mga anak. Magtinawganay gid na ug hain kadapita, uli na ngari kay mangaon na. Karon magdungan pa mog pangaon niya, ighumag pangaon, labi na sa gabii, kami maminaw mamig drama. Dili usa maminaw drama kay magrosaryo. Pangitaon gid na og hain. Inon sa una di man sa kay lisod pangitaon kay pertim sa gamayas balay. Karon labi na nang naanay mga kwarto, mga rooms, ya dagko inyong balay na di na mangita inig tingkaon, samot na inig tingampo. Mao na mangita gyud ang Ginoo mianhis kalibutan aron pagbalik, pagtigom sa nagkatibulaag nga mga katawhan sa Israel. Kining Israel mao ni siya ang ngalan nga giilis ngadto ni Jacob. Si Jacob ginganlan na siyag Israel kay nanganak siyag 12 kabuok. Niya sa 12 kabuok anak, usa ra gyoy tarong, ang uban buangon. Mao to nga si Jose kaning gihisgutan sa unang pagbasa maoy tarong. Unya unsa may gibuhat? Gipatay siya, gi-attempt siya pagpatay sa iyang mga igsuon. 11 pa man sila kabuok ato, wa pa man matawo si Benjamin. So 11 sila kabuok. Ang napo ka igsuon ni Jose sa lain man tong ginikanan maoy naghimog murag plano aron patyo ng ilang tawag aning kanabang murag katunga imo igsuon, unsay tawag ana? Half brother. Oh, half brother. Igsuon sila sa amahan, dili igsuon sa inahan. Ato ning patyon kay pinangga kay ning papa da. Pinangga man to ni Jacob kay kuan man murabag mahog og kamanghuran niya. Naasad siya'y kanang gasa nga may kay siya mo interpret og mga damgo, may kay siya mo analyze og mga sitwasyon. Naglagot sila. Mao tong ila untang patyon. Pero karon sa atong pagbasa nahimong manluluwas si Jose or nakaluwas sa dihang nihari ang kagutom sa tibuok kalibutan. Apil ng iyang mga igsuon iyang giluwas. Mao na nga kining 12 ka apostoles nga gikuha ni Kristo nabali sad ni kay ang 11 buotan, usa say buang. Kinsa man? Si Judas. In short, sa pagtigom nato sa katawhan balik sa Ginoo, mukuyog gyud ang mga buangon. Di kuno lingay mong tupad. Ning naon sa man kabuotan ka o buangon. Kani ba inani misa naay buotan, naay buangon. Di ginakalikayan. O nang di kita mangita og perfect community or perfect family o bisan gani perfect person, di ta mangita ana kay sa ngadto-ngadto mahudas gina. Pero may na lang maglabi unta ang buotan kaysa buang. Sama ni Hesus, usa ray buang, 11 ang buotan. Panahon ni kuan, ang tarong-tarong gyud kayo si Jose, the rest agad-agad las panahon. Mao na. Unsa may atong misyon? Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa tubag nato Salmo, Ginoo, wa mo kibaw. Ginoo, naunsa naman ni sila. Ihatag kanamo ang imong kaluoy diha sa among pagsalig kanimo. Mangayo tag kaluoy sa Ginoo, kay kun wa gani ning kaluoy sa Ginoo, mga buang kitang tanan, kay pulos ta mga huyang atubangan si Yawa. Mangayo tag kaluoy, kaluy mi Ginoo. Mao ning kaning atong misa, magsugod kita pag-ingon, "Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami." Dili ta mangayog kaluoy sa mga tao, kay kanang mga tao og ato nang pangayoag kaluoy, kasagaran i-manipulate lang ta ana, pahimuslan ang atong pagkamakaluluoy. Sumagod karon ang PhilHealth, unsa may nahitabo? Daghan kaayong isyu diha, corruption. Ngano man? Tungod kay gipahimuslan ang mga makaluluoy, di ba? Panahon atong COVID-19 diay, kana ganing daghan kayo atong isyu in relation sa health, budget sa health. Mausad karon, tanawa ang atong mga mag-uuma o mga mangingisda nga luoy kayo, naay budget budget, dili mo abot nila pagka gipahimuslan ang mga makaluluoy. Suma atong panahon sa eleksyon, unsa may isyu ato? Perting daghanang mga kwarta gipakatap, pabaha, ayuda, linya in taong mga makaluluoy kay nangayog kaluoy ngadtos mga tao na nagpunsisok. Ang uban simba karon, kuan sad ngadto apil, di ba? Adto ta mangayo sa Ginoo aron ang Ginoo mo'y mosulti nato unsaon nato paglihok aron masulbad ang atong makaluluoy nga kahimtang. Ang atong parokya dinhi, makaluluoy ba o dili? Naatay utang nga 70 million. Unsa man na? Makaluluoy na o dili? Kusga. Nagkita nami sa atong kuan, atong mupuli nga pare diri, Father Moy Lapa, pag-ingon nako niya, naarba ni utang nga 70 million, sa ayaw lang taong kog hasula ana, pader. Nagpakiluoy si Father Moynil, "Pader, pastoral lang ako, pader, ha, mahimo lang ko ako diri niya, ay na lang kay kog hasula, pero support ko nimo ana, pero ay lang kog hasula in taon, pader, ana." Wa sad koy rason nganong ako siyang ingnon, "Ikaw bitay puli dinhi?" Kay total di man sad na niya pinili nga siya ibutang dinhi, gi-assign raman siya. So in short, pasanon gid ni nako ning 70 million ngadto padung sa Compostela. Muna kamong taga Compostela, pagbantay, bugat kay kugda padung diha sa inyo. Perti mang nagsulti nako, "Ala, kahayaay kay Padre Siano arinas Compostela, timan-i ninyo ang akong gipasan 70 milyon eh." Aw kamo sa dinhing taga kuan, taga Liloan, napa man tay August 5 pa man ko mo transfer, napa man tay mga almost one month. Gusto mong ipapasan ni nato sa taga Compostela ang 70 million or dinhi lang ni nato sulbaron? Sige. Kung anhin nato sulbaron, samtang ni apat ta dinhi, palitan ninyo ning atong slot. Kaning grace. Grace ba? God's reward and complete elation. 100 pesos ra ni. Kamong tanan nga akong mga kaila og mga nagtan-aw nato karon sa atong social media, palit mog slot. Ang slot ato na nang ipasabot ang minimum donation para sa simbahan. Usa ka slot minimum, duha ka slot medium, 20 ka slot maximum, 100 ka slots extreme. Ah, di ba? Bahala na mo niya. Naam sa tay challenge challenge ani, 70 slot challenge. Oh, 7,000. Kung mamalitang tanan gikan karon kada adlaw tag 100. pesos hangtod na gyud inig ka August 5, murag gaan na tingali ang akong pasanon padung adto sa Compostela. Kay tuwa ra ba say ganganga ditong problema nga naghuwat sad. Pero kining tanan, mga igsoon, dili ni nato isandig og tao, isandig nato sa Ginoo. Mubuhat ra ko unsay mabuhat niya. Kon moabot ang panahon nga mahuman ako sa akong termino, either mamatay or moabot ko sa akong termino didto nga ilisa na sad, kung asa kutob ang akong mabuhat, diha lang sa ta kutob. Di lang nato ipamugos ang dili gustos Ginoo kay mas stress ta, no? Unsa may buhaton nato, unsay naa nato, atong ihatag. Ngilingay mong tupad, ingna naa ka dihay 100. Pangutan-awa, naa kay 100 ing kadia, oh, ihatag dayon. Ayaw pa makak kay mahimo kang Judas. Si Judas bakakon man to kayo, malimbungon man to kayo. Nya kung ikaw karon naa kay 100 nya di nimo ipalit og slot, makak na ka. Ingka, "Ay, gamiton man ni nako, Pader, para ikaon." Si Jose, ang iyang gibuhat, gipanghatag niya ang tanan nilang tinigom aron maluwas ang tanang katawhan. Nangadto kuno ang tanang tawo sa kalibutan ni Paraon. Unsay gitudlo ni Paraon? Adto mo ni Jose. Kanindot unta kamong tanan muhatag niining gitawag natog slot si TUMM para sa nis atong mga kanini ang way mga balay pa karon nga katong mga the remaining 12 ka atong himuanag balay. Tag 100 ra gyapon ni, pero dako kay nig ikahatag nga impact sa kinabuhi sa katawhan aron makailag Ginoo. Ang kaluoy sa Ginoo, mga igsuon, nga atong pangayoon, kinahanglang buhi sad dinhi sa atong kinabuhi. Mahimo sad tang manggiluyon sa atong isig katawo. Ug nindot kaayo nga ang atong kaluoy sa ato isig katawo ipaagi natog simbahan. Muna ako isip inyong parish priest, ang akong style kaning slot-slot, paghatag gini natog opportunity nga makapaambit tas atong kaluoy ngadto sa atong isig katawo. Nya kun ato na nang buhaton sama ni Jose nga gi daog-daog siyang mga igsuon, pero naluoy siya, wa siya musukol, nagpadayon siya paghatag, pagpaambit sa iyang grasya ngadto sa uban. Bisag gipriso siya sa sinugdanan didto ni Paraon, sige siya paambit sa iyang grasya hangtod gyud nga nahimo siyang bantugan nga tao. Kita sang tanan nga mamalit og slot, 100% assurance makadawat sad ta og pilo-pilo nga mga grasya basta ang atong paghatag bungas gugma, bunga sa atong kaluoy sa simbahan nga akong gipresentar ninyo pinaagi aning slot nga Grace o kining CTUMM. Ang ato rong kalibutan, ang gipaambit sa uban mga bala og mga bomba. Mahal kay na kanang bala og bomba, mga kanyon, mahal kay na. Mahal. Sobra pa na 70 million bisan ganing usa lang ka katong gibomba dito sa Iran nga gibomba sa Amerika, sobra ka itong presyo ato og 70 million. Mikalas og kinabuhi. Nganong gibuhat manis kalibutan? Tungod kay nakuha na ta sa malimbungon nga kaaway sa Ginoo nga nag-ingon, "Siguruha ang imong kaugalingon, dili ang uban." Unsa may kang Kristo nga gitudlo? Higugmaa ang uban sama sa imong kaugalingon.